Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis, ingon usab katawhan sa Diocese sa Pagadian. Akong tibaya sa mga mag-uuma ug mga mananaga. Ato gyung ipadayon ang pagpangamuyo, pagampo alang sa ulan. Busa akong dasigon ang mga katawhan nga unta kamo magampo gayod aron ang Ginoo matandog nga kita nagkinahanglan og ulan. Ako pong timbaya sa mga kaparian sa Archdiocese sa Osamis, ingon usab sa Diocese sa Pagadian. Salamat sa inyong kakugi niadtong primerong Biyernes, Mayo 3, ako sayod nga kapuyo kayo ang mga kaparian kay basta primerong Biyernes mauman ang adlaw sa Holy Hour, adlaw sa pagpangumpisal, adlaw din sila muadto na usab sa lain-lain nga mga lugar sa mga eskwelahan aron ilang halaran sa Santos nga Misa ingon usab sa pagpangumpisal. Busa ngadto sa atong mga kaparian labi na gayud dinhi sa Archdiocese sa Osamis, ako takamong giampo nga unta ang Dios magahatag kaninyo og mayong panglawas. Ako pod nga greetings ngadto sa mga teachers of the Archdiocesan Commission on Education sa Archdiocese sa Osamis. Greetings usab sa mga teachers o mga non-teaching personnel dinha sa Catholic School sa Pagadian. O ingon usab sa tanan nga mga magtutudlo, sayod ako nga kapoy og lisod kaayo ang paggiya sa mga kabataan karon kay dili man sama kaniadto nga mamati og atong madisiplina karon lisod na kaayo ang mga kabataan. Ako ding pahibalo nga niadtong Mayo 4, adlawng Sabado, doon ako'y confirmation nga gihimo sa San Lorenzo Parish, Lora Subdivision, Osamis City. Modulan sa 200 ka mga batanon, lakip na ang mga taga-Lasal students sa grades 10, 11, and 12. Ingon usab sa mga batanon dinhi sa San Lorenzo Ruiz Parish. Busa salamat sa inyo nga paghatag sa inyong kaugalingon alang sa confirmation. Uy, ako ding pasalamat nga to ni Father Temi Ruben o ni Father Edward Tabada nga mialayon, mitabang kanako sa paghimo sa confirmation. Ako pong pasalamat sa Barangay Dumalinaw, Midsalip sa ako nga pag-adto dito ni atong Mayo 2, Huwebes, kunya kining dito ako o mihalad sa misa o gi-dedicate usab ang kapilya sa Dumalinaw, Midsalip sa kining dito sa maong barangay. Ug salamat ni Father Peter ug sa iyang mga kauban. Salamat usab sa katawhan sa Barangay Dumalinaw, Midsalip. Salamat labi na gayon sa inyong gipadala nga 4 ka sako nga bugas humay. Salamat jud kaayo katawhan sa Midsalip, katawhan sa Barangay Dumalinaw, Midsalip, Zamboanga del Sur. Ako po rin pasalamat nga ni Julie Pacas nga taga Clarin nga mihatag pod og bugas. Ngadto pod ni Honorable Baby Galleros nga mihatag sa Lechon Belly sa diha nga sila gasaulog sa ilang kapistahan niadtong Mayo 3. Niadtong Mayo 3 sa Lasay sa buntag mimisa ko diha sa Gango kay ilang patron maom ang kay ang ilang pagpasidungog ngadto man sa Santa Cruz. Akong pasalamat ngadto ni Father Ruben Lustre, ang kura paroko sa Gango. Gingon man sab ang kura paroko dito sa Panaon si Father Rolly Lagada ug ngadtong Mayo 2 ang ako nga misa sa Bisperas dito sa Holy Cross Parish Talairon ug ang ilang kura paroko mao si Father John Lee Cody Sarinas. Ako di ay nga congratulations sa tanan nga mga nag-birthday
kagahapon ug karon. Kagahapon Domingo, birthday ni Meldrick Anchula nga usa ka grade 11 sa Uksat nga anaa nahimutang sa Maningkol, Ozamis City. Busa ngadto ni Meldrick Anchula nga usa ka altar boy, madasigon kini siyang mo-serve sa ako nga misa. Busa ngadto ni Meldrick Anchula, salamat og happy birthday, belated happy birthday kagahapon. Karong adlaw birthday po di ay ni sa anak ni Jessa og ni Reggie Kanyamo nga si Eman Kanyamo. Busa kini kabata, busa ngadto ni Eman Kanyamo, happy birthday. Ngadto po ni Theodore Salvacion nga taga Tudela, happy birthday. Ako pong belated birthday greetings ngadto ni Father Chris Barquez nga nagsaulog siyang birthday niadtong Sabado, Mayo 4. Pasalamat po nako kay niadtong Mayo 4, Sabado, si Father Sunny Barquez, usa ka pare nga anaa sa Jinsan, ni hatag kanako og dako kayong sardinas og duha ka buok dayok nga kining diha sa usa ka battle dayok. Busa ngadto ni Father Sunny Barquez, salamat kaayo. Ako pud nga pasalamat sa tanan nga mga nag-birthday karon, hinaut nga ang Ginoo sa kanunay maghatag kanato o kaninyo og mayong panglawas. Ako pud nga pasalamat ngadto ni Presley Delis nga taga Bonifacio, Misamis Occidental nga mihatag og isda gikan sa Malangas og turmeric nga 10-in-1 kagahapon Domingo. Busa ngadto ni Presley Delis nga taga Bonifacio, Misamis Occidental, salamat kaayo. Ako pong pasalamat nga niadtong Abril 30 sa confirmation sa Bonifacio, diin 483 received the sacrament of confirmation. Niadtong Mayo 1, San Jose, salamat usab sa piyesta sa St. Joseph the Worker in Gango. Akong pasalamat ni Sister Aida Bano. Niadtong Mayo 2 di ay akong belated birthday greetings ngadto ni Father Dodong Palma o ingon usab niadtong mga nagsaulog silang mga birthday, salamat kaayo. Dili sa nako kalimtan ang pag-greet bisan kun nahitabo kini niadtong Abril 30 nga naghimo ako sa confirmation dito sa Mapurog nga dunay 96 ang nagpakonfirma ug sa poblasyon Bonifacio dunay 387 ug mi kabat kini og 483 ang midawat sa confirmation dina sa parokya sa ni San Vicente Ferrer sa Bonifacio, Misamis Occidental. Ang ato karon nga ebanghelyo meaning adlaw Lunes, Mayo 6 atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Juan. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, muanhi ang manlalaban ang espiritu sa kamatuoran nga gikan sa Amahan. Ipadala ko siya gikan sa Amahan ug magsaksi siya mahitungod kanako. Ug magsaksi usab kamo mahitungod kanako kay kamo uban man kanako sukad pa sa sinugdan. Gisulti ko kini kaninyo aron dili kamo maluya sa inyong pagtuo. Ihinginlan kamo nila gikan sa ilang mga sinaguga ug moabot ang panahon nga ang magpatay kaninyo magtuo nga nagbuhat siya sa kabubuton sa Dios. Kini ilang buhaton kaninyo kay wala man sila makaila sa Amahan ni makaila kanako. Apan gisultihan ko kamo niini aron nga inigabot nila niini inyong hinumduman ang gisulti ko kaninyo. Ebanghelyo sa tong Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon, ang atong ebanghelyo karon ga hisgot bahin sa Espiritu Santo. Atong hinumduman ha nga happy tamanggod ang kapistahan sa Ascension, ang pagsaka sa langit. Sunod Domingo, karong umabot nga Domingo, Mayo 12, mao naman
ang piyesta sa Ascension ug Mother's Day po dahil na. Busa karon tungod kay sa pagsaka sa langit sa tong Ginoo, iya man po nga gihangyo ang Amahan nga ipadala ang Espiritu Santo. Tungod niya na kita gipreparahan ang atong mga panghunahuna sa taliabot nga pag-abot usab sa Espiritu Santo. Pero giklaro gyud din nga ang Espiritu Santo mao ang Espiritu sa kamatuoran. Wala nindot yung kay nano kay kanang kung naata nagpuyo ta sa power of the Holy Spirit, kita di ay musulti sa kamatuoran. Daghan man kaayron ang mga pakakon lisod kay tanan. Muna nga ako nalipay kaayo ning atong ebanghelyo kay kita gipahinumduman nga ipadala ang Espiritu Santo ug ang Espiritu Santo mao ang Espiritu sa kamatuoran. Hinaut unta nga kita puy-an nato ang gasa sa Espiritu Santo. Labi na kung ikaw nakadawat sa konfirma. Ang sakramento sa konfirma mao ang paghatag sa Espiritu Santo, labi na gayon sa mga gasa sa Espiritu Santo. Muna nga ato yung puy-an ang kamatuoran, labi na kung kita nakadawat na sa sakramento sa konfirma. Hinumdumi ko no, kapila ka nakahimo og pamakak nining simana. Niadtong miaging simana, gikan sa Abril 30 hangtod sa Mayo 5, kapila ka nakapamakak, kapila ka wala makasulting kamatuoran. Kung imo ka nang nahimo, kung ato kining nahimo, mga itagpasaylo sa Ginoo, kay di gyud maayo nga kita mamahimong bakakon. Ug ato lang hinumduman nga kung anaa kita sa poder sa Espiritu Santo, ang Espiritu Santo kay mauman ang Espiritu sa kamatuoran, kita magpuyo usab sa Espiritu, kita magpuyo usab sa kinabuhi sa kamatuoran. Kana bang nagtinarong ta, kana bang nagmatinud-anon ta, kana bang makita sa mga tao nga kita dili bakakon. Kini bitong pagpamakak usahay. Mo biyan ni makadala nato og kini bitong restlessness. Pasabot nga dili ta makapuyo og kalinaw. Labi na ko nang atong pamakak nakahimo og dako nga kasamok, dako nga kadaot sa kinabuhi sa uban, dili yun ta mahatagan og kalinaw. Muna nga ang atong ebanghelyo karon timing yun kaayo nga gahisgot bahin sa Espiritu sa kamatuoran. Ikaw, usbon ko, nagpuyo ka ba sa power of the Holy Spirit, ang poder sa Espiritu Santo? Kay kung naa ka sa poder sa Espiritu Santo, maningkamot ka gyud. Ngay mong puy-an ang Espiritu sa kamatuoran. E kinipon si Satanas, muna nga, ayaw gyud mo pirmig sangpit ni Satanas, ayaw mo pirmig sangpit og yawa, kanang madakinas yawa, kung mahulog ang baso yawa, kung dunay mga buhaton nga dili sakto yawa, imo magisangpit ang yawa, nagpuyo ang yawa sa imong kinabuhi. Muna nga dili gyud maayo nga musangpit ang yawa. Mabitaw na nga kining kinong na possess daw sa yawa, ay tarunga gud na, tan-awa gud na, kinahanglan man nga wala tingali siya makapuyo sa Espiritu sa kamatuoran, wala siya makapuyo sa power of the Holy Spirit, wala siya kapuyo sa gasa sa Espiritu Santo. Usbon ko, ang Espiritu Santo maoy mugiya ka nato ug mumuhimo ka nato nga mga anak sa kamatuoran. Kay ang Espiritu Santo mauman ang Espiritu sa kamatuoran. Hinaut unta nga ato gyuning mahinumduman ha. Yang ebanghelyo ba nag-ingon pod, gisulti ko kini kaninyo aron dili kamo maluya sa inyong pagtuo. Hinginlan kamo nila gikan sa ilang mga sinaguga ug moabot ang panahon nga ang magpatay kaninyo nagatuo nga nagbuhat siya sa kabubuton sa Dios. Usay buti pasabot. Kung naa nato ang Espiritu Santo ug kung kita ubos sa gahom sa Espiritu Santo, ato laging puy-an ang kamatuoran.
ug sa atong pagpuyo sa kamatuoran atong gisangyaw nga si Hesus mao ang manunubos, nga si Hesus namatay, nga si Hesus nabanhaw, nga kita usab nabanhaw, ug importante aron kita makasulod sa gingharian sa langit, magpuyo kita sa kinabuhi nga Kristohanon. Hinaot nga ato yuning mahinumduman. Unya dinhi sa ebanghelyo miingon nga hinginlan kamo nila gikan sa ilang mga sinaguga, ug maabot ang panahon nga ang magpatay kaninyo nagatuo nga nagbuhat sila sa kabubuton sa Dios. Kana bitaw kung musulti kag kamatuoran, kung musulti ka tungod kay ikaw ubos sa gahom sa Espiritu Santo, imo yung ipalanog nga ikaw nagdala sa mensahe ni Kristo. Ug tungod kay ikaw miingon nga nagdala ikaw sa mensahe ni Kristo, nahimo ikaw nga threat sa ilang pagtuo. Nahimo ikaw nga nagdala og delikado nga kausaban sa ilang kinabuhi, ug dili sila gusto nga may tabo kini kay naaman sila sa ilang gitawag og comfort zone. Kana bitang wala na tay pangandoy nga kanang moasinso pa, wala tay pangandoy nga kanang moanindot pa tong kinabuhi. Kana tungod kay kining naata sa tong comfort zone. Pero kung bisan naata sa tong comfort zone ug naa gihatag kanatong Espiritu Santo, bisan pa kung kita sulungon ug dauton, bisan pa kung kita makatagamtam sa persecution sama sa itong mga igsuon karon nga naa sa mga Muslim areas, sa ato nga mga igsuon nga gadala sa pulong sa Dios, sa atong mga misyonero ug misyonera, sa ato nga mga lay leaders, sa ato nga mga laiko nga anaa sa lain nga mga lugar ug mibarog ug mitindog sa pagtuong Katoliko Romano nga usahay mahimo na hinuon nga sinugdan sa ilang kamatayon. Saludo ako sa inyo o hinumdumi nga kung kita anaa sa kinabuhi nga Kristohanon sama sa tong Ginoo, kita mabanhaw o makaangkon sa kinabuhing dayon. Ang atong ebanghelyo gahisgot yun nga sama nga kita ubos sa gahom sa Espiritu Santo, ato gayon nga puy-an ug atong ipakita kinsa si Hesus sa atong kinabuhi. Kana bang gitawag og imaging, kana bang gitawag og kana bang we mirror Christ in our life. And since we mirror Christ in our life, then our values and attitudes are Christ-like. Mo na nga importante gyud kaayo nga power of the Holy Spirit reigns in us aron kita sanglit na kadawat sa sakramento sa konfirma, mobarog, motindog ug manalipod sa pagtuong Katoliko Romano ug atong barugan ang espiritu sa kamatuoran, tungod kay ang espiritu sa kamatuoran mamay mohatag kanato ug kagawasan aron kita mamahimo gayon nga mga anak sa Dios. Padayon kita nga musangpit nga unta muhari ang espiritu sa kamatuoran sa atong kinabuhi. Kung doon na kita'y espiritu sa kamatuoran, makaangkon kita og kalinaw. Ug nindot kayo kini, tungod kay kini man ang maghatag kanato og maayo nga kinabuhi. Kini bitang mga worldly wealth o uban pa. Kinahanglan man na, pero kung ang imong pangitaon kana ra gyud nga makalimot na ka nga kita di ay mga lumalabay nining kalibutana, kung makalimot na ka ni ana unya ang imong focus mauna ang kalibutanon nga bahandi, nasayop jud ka kay ang ato bang kinabuhi nining kalibutana dun na biyay katapusan, apan ang lain nga kinabuhi nga mo'y mudahatag kanato og kinabuhing dayon aron kita makakita sa Ginoo. Mao gayud ang paghimo og mga maayo nga buhat tungod kay atong gipakita dinha sa ato nga mga aksyon kinsa si Hesus sa atong kinabuhi. Igsuon, ang maayong balita nga mao ang pulong ni Hesus, ang ayang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tawo nga namati
sa pulong sa Ginoo, sama siya sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Tempo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon, ugma na usab. Ako dahil congratulations sa mga estudyante sa dina sa St. Michael's High School, dina sa Tanggob. Salamat kaayo sa inyong nakuha nga kadaugan sa competition ngadto usab sa Sinakaban St. Joseph High School, sa uban pa nga mga Catholic schools dinhi sa Archdiocese sa Osamis. Sa mga teachers, sa mga principals, congratulations. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria, nagisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Sa dili pa ko mubiya, ako ding ipahibalo nga karong adlaw, ako moingon happy fiesta sa taga Muntol, Stimson, Abordo nga mga katawhan din ha. Busa ako moingon happy fiesta ninyong tanan. Ugma, fiesta usab sa Luok, Plaridel, ng kura paroko mo si Father Jason Panagiton. Busa salamat usab sa Parish Pastoral Council o sa Finance Committee o karong adlaw ay Lunes, doon na di ay panihapon nga giandam usab si Father Jason Panagiton uban sa mga opisyalis dina sa parokya sa Santa Cruz, dina sa Luok, Plaridel. Busa karong adlaw piyesta sa Muntol, Stimson, Abordo o ingon man usab karong hapuna, karong adlaw usab mao ang meeting sa mga Dopim Bishops dina sa St. Mary's Theologate o karong gabi moadto ako didto sa Luok, Plaridel aron pagpakig-uban kang Father Jason Panagiton kay ugma Mayo 7 mao man ang kapistahan sa Holy Cross Parish Luok, Plaridel. Ang ilang parish priest mao si Father Jason Panagiton. Advance happy fiesta sa taga Luok, Plaridel. Ako diyang pahibalo nga karong Hulyo 13, 2024 adunay linawas nga pasundayag ang DYWS, ang usa sa mga istasyon sa Sugbo o ang mga artista sa DYWS muanhi sa dakbayan sa Osamis ug sila mo pasundayag dinha sa Wellness Park stage. Ako pang hangyoon hinoon, ako pang ipahibalo ni Mayor Indy Waminal Jr. nga mogamit ang simbahan, ang Kuta Shrine sa Hulyo 13, 2024. Busa ang DYWS nga mga artista moanhing sa Osamis City karong Hulyo 13 aron mo pasandayag sa usa ka linawas nga drama nga naguluhan kun wala ka na nga sinulat ni Melvin Lison ubos sa direksyon ni Algin Abakita. Busa atong hugupan sa mga alas 8 sa kagabhion Hulyo 13, 2024. Ako ding pangayo akong pasalamat ni Father Lani Sereno, ni Monsignor Boy Naron Jr. ang mipakita og intensyon nga mo sponsor og ingon man usab ang Archdiocesan Commission on Education og ingon man usab ang pundok nila ni Gina Soperales, nila ni Ma'am Darcy Hamoner, nila ni Andelo Halalon, nila ni Joey Rebelo, nila ni Erwin Okoy, o ingon man usab nila ni Satanan, nila ni Aaron o sa mga babae nga ako nakalimtan og sulti, sila ang muangkon sa pamahaw sa Hulyo 13 sa mga artista sa DYWS. O kung kamo gusto po nga mo sponsor, labi na gyud akong gihangyo day si Gina Rebil og si Maribik Raagas og si Vice Mayor Bebe Neri o si Councilor Salvador. Akong hangyo ninyo o si
si Ma'am Cypress nga unta mo sponsor pod labi na gyud sa financial pod nga pamaagi kaya ato man silang hatagan o donation stipend ang mga artista sa DYWS Sugbo. Busa natong tanan, salamat ug atong hugupan ang mao nga kalingawan. God bless. Mabuhay tayong lahat.